O dali, babay na yun. Hi guys! Shout out. Oh, wasasaw. Shout out. Matats, mga kaubang libor. Ato yung shout out. Sus, libre matats, basta ako. So may buntag ka na to tanan matas no, bali wala tay dunggo karon nga bangsiha, ang atong amigo lang na ay dunggo, tan-awan ang hatag sa sikyo og kita pod matas iya pod ang gitaga no, grasyang gamay no. O ingana ta katibay matas. So mao ni ang mahitabo pag wala koy dunggo dito sa pikas, mo adto ko diri sa akong mga amigo kay diri ko magpadikit. Kini nga market matas dili ni dito pareha sa amo nga mga dagko nga bangka no, diri gagmay ni. O tan-awa atong amigo matas kung giunsa paglukdo ang isda nga naapay tubig nga nakabutas pa jud. So ingana sila kakusgan no. Og pagkahuman matas atong isipti ang atong sudanon nga gihatag sa atong amigo. Pagkahuman nato butang sa isda sa atong balde mga tas, atong gipangita ang atong amigo no, kay daghan na kay sag niliburan, bali ubay-ubay jud no. So ato sang gipangita kay atong silipon kung pila ang kilo sa isda karon nga tulay nga gagmay. Pagkaswerte sa akong amigo mga tas, kay daghan kay slag suki ni dunggo no nga mga gagmay nga mga bangka nga puro tulay ang kuha. So tong niaging adlaw mga tas, tag 70 na lang ang kilo sa tulay nga gagmay. Karon kaha tag pila kaha mo nang niduol ta dira para mabal-an nato kung tag pila ang kilo sa tulay nga gagmay karon. 170 kilo matas, 170. Nagmahal na pod. So mo na entrada sa presyo matas no, 170 kay ang pikas timbangan nag-ariya na sila tag 170 ang kilo ilang panghatag dito. Ambot ha kay madam kung pilay hatag ni ani ihang isda. So daghan ni dool nga buyer matas, isa na ni atong amigo nga taga San Miguel no. Oy, shout out sa taga San Miguel nga maligay isda no, ang atong amigo matas. Sige punitan sa tong video. Brad, shout out sa imo dia og daghan kay salamat sa pagsuporta sa tong video no. Og kini siya matas, iyang hanyo sa tulay kay madam is 160 ang iyang hanyo no. Kini nga buyer matas, naara ni siya sa may Kalumpang General Santos City no. O kompleto pa na naara ni siya sa may San Miguel ga display matas. So mao na ihang presyo dia kay didto magud sa ilang lugar, sa ilang ginadisplayan binagsakay ang isda didto. Lisod pud nga mukuha siyag mahal basig malubot pud siya sa iyang mga kalaban. Mao na sige saghanyo og tag 160 ang iyang makaya matas kay mukuha siyag balik 15 kilos no. So di po nato sa mapugos kay ilang lugar duol lang sa Peaceport mao nang barato. Lahi ra jud kung layo ka nga lugar kay makabuylo ka og presyo. Og di magdugay matas, lahi jud ang nidaog no, nidaog jud ang 170 ang kilo kay si madam wa jud niya gihatag og 160 kay basig maipit daw siya. So ang nikuha dira matas bugat pud nga buyer, di basta-basta kay iyang gisakyan ang presyo nga 170 ang kilo. So nitimbang sag 43 kilos matas, pero ang bayaran sa buyer ana 42 lang kay ang 1 kilo ana subida niya. So matas, tanawa tong isda sa akong libor no, sa tong kauban na to ha, dili to ako ha. 42 kilos, 43 man to, so subida sa 1 kilo 42 kilos. I-times di mo sa tag 170. Oh, pilay halinon na to. Hapit mag 70 mil. Ingana ang pangnagat matas or ingana ang pangwarta di sa mga libor, basta daghang isda nya mahal. Makabugas jud pero wala nga magiingon nga natin followers matas oh, shoutout sa tuwa taga sa ka Tuyan taga matas taga Tuyan na shoutout to ni i-share ato mga video dito ha. Si pangalan Ryan Gunora ano pa isa ka gwapo tara man pahasi ata matas pahasi nami napay bulinaw ko uban nagmahal pa ng bulinaw matas nag 40 ang kilo. Tara dong, pasi na ta. Pasi na may matats kay mura totong balita. Nakasudan naman punta. Uy, napa dyan? O dali, babay na yun. Hi guys! Shout out. Oh, wasasaw. Shout out. Matats, mga kaubang libor. Ato yung shout out. Sus, libre matats, basta ako.